Makampo tang tanan. Among maluluyon ni Amahang Dios nga nahigugma kanamo. Kami nga ning talikod sa Dios ug nalakaw sa sala. Ug kami nahimong mga kaaway sa Dios pinagi sa among mga daotang mga buhat. Ug kami kay angayan sa kasuko ug paghukom sa Dios. Apan sa wala pa namo kini mahibalui, ang Dios una nahigugma kanamo. Ug ang Ginoong Hesus mikuha sa tunglo ug paghukom alang kanamo. Ug uban sa bililong dugo nga gipaaga sa Ginoo, iyang gihugasan ang among mga sala hangtod sa kangturan. Ug wala na kami makadawat pag-usab sa paghukom ug mga tunglo. Ug iya kaming giluwas nga walay kondisyon. Nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong grasya. Niining panahona, kami nga gitubos sa bililong dugo sa Ginoo, nagtigom kami sa atubangan sa Ginoo aron sa pagdaig sa gugma o grasya sa Ginoo. Pagkaton sa pulong sa Ginoo o pagpakig-uban sa Ginoo. Nagtuo kami nga ang Ginoo ana kanamo bisan niining panahona. Palihog panalipdi ang matag usa kanamo ug kupti kami sa imo makagagahom nga mga kamot o Dios. Kung adunay bisan kinsa taliwala kanamo nga wala pa makaamgo sa tinuod nga gugma sa Dios, palihog abli ang ilang makasingkasing ug giyahi sila nga makaamgo ni ining dako ug talagsaon nga gugma o grasya sa Dios o makaangkon og kinabuhing dayon ug paglaom pinaagi sa pagtuo. Palihog liguna ang matag usa kanamo isip usa ka hingpit nga tawo diha kang Kristo. Palihog gihay kami aron makabarog kami nga walay kaulaw at ubangan sa himaya sa Ginoo sa dili madugay mobalik. Nagtuo kami nga ang Ginoo nagtabang og naguban sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagtuo ug nagpakaylap sa ebanghelyo bisan sa taliwala sa mga kalisdanan sa atong mga iglesia sa Korea ug sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang Ginoo aron ang mulihok aron maikpakaylap ang ebanghelyo ngadto sa daghang mga makaluluoy nga makalag nga nangawala gihapon aron daghan ang maluwas. Ginoo, ikaw nga naghatag kanamo sa mga pulong nga gikinahanglan namo sa hustong panahon ug nagatudlo kanamo sa dalan nga kinahanglan namo nga pagalaktan. Palihog, tabangi kami nga masabtan ang mga pulong sa Ginoo ug ang balaan nga kabubuton sa Ginoo nga gusto nimong ipadayag kanamo bisan nining panahona. Kiampo namo kini sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Mateo chapter 24. Mateo chapter 24. Mateo chapter 24 verse 42. Gikan sa verse 42 hantod sa 44. Ato nidunganan sa pagbasa sa Mateo chapter 24 verse 42 hangtod sa 44. Ato nidunganan sa pagbasa. Busa managtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kung unsang taknaa moanhi ang inyong Ginoo. Apan kini mahibaluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nang hibalo pa sa unsang bahina sa kagabion ang pag-abot sa kawatan, magatukaw unta siya, ug dili siya mutugot nga lungkabon ang iyang balay. Tungod niini, panag-andam sab kamo kay sa usa ka takna nga wala ninyo pagadahuma moani ang anak sa tao. Hangtod dinhi. Kagahapon, ako, ang mga elders ug ang mga diakono kay mitambong sa inauguration sa Donghi Church. Ang Donghi kay layo kaayo gikan diri. Mao nga nigahin kami sa taas nga oras una kami nakaabot didto.
Usa ka bagong church building ang gituko didto sa Donghe. Og daghang mga tao ang nagatigom og makugihon nga nagsangyaw. Nadungog nako nga adunay 18 ka iglesia sa Gangwon-do province. Kaniadto, gamay lamang ang mga iglesia sa Gangwon-do. Apan ang mga iglesia kay nagpadayon nga gitukod o daghang mga tao ang naluwas. Ug ang mga iglesia kay aktibong nagkahiusa o nagsangyaw. Dili lamang ang atong nasod, kundili ang kalibutan usab kay nagkinabuhi sa mga peligro sa politika, militar o kinaiyahan. O mas mabati nato nga ang adlaw sa pagkabalik sa Ginoo haduol na kaayo. Si Jesus mingon, kung hingkit-an ninyo nga nagkahanabo kini mga butanga, sabtan ninyo nga siya anaa haduol sa mga ganghaan. Marcos chapter 13 verse 29. Adunay daghang mga pulong mahitungod sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa daan o bag-ong tugon. Ang tanan ng mga propesiya sa Biblia gawa sa ikaduhang pag-anhi natuman na gayud. Karon, ang katapusang butang nga nahibilin mao ang ikaduhang pag-anhi sa Ginoo. Ang ikaduhang pag-anhi sa Ginoo mao ang adlaw nga ang buhat sa Dios sa kaluwasan matapos ug ang Dios mohukom sa tanang tao dinhi sa kalibutan. Nakaibalo kita nga ang katapusan kay hapit na. Busa karon, gusto ko magisgot mahitungod sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Gisulti ni Jesus nga detalye bahin sa iyang pag-abot. O ang mga apostoles usab nagisgot bahin niini. Mga giingon sa Matthew chapter 24 verse 42, managtukaw kamo kay wala ninyo hingbaloi kung unsang taknaa muanhi ang Ginoo. Sa diha nga ang adlaw sa pagkabalik sa Ginoo haduol na, sila nga mosalig sa Ginoo kinahanglan mangandoy alang sa iyang pagbalik. Ug ang ilang pagtuo kinahanglan magpabilin nga nagmata. Iyang gitandi ang pagpabiling nagmata sa pagkatulog. Siya miingon nga ang mga Kristohanon nga naluwas nakadawat na karon og bag-ong kinabuhi ug adunay walay katapusang paglaom. Busa ang mga Kristohanon kinahanglan magkinabuhi nga nagpabiling nagtukaw. Busa siya miingon, managtukaw kamo kay wala ninyo hibaloi kung unsang taknaa muanhi ang inyong Ginoo. Sigurado nga siya kay mobalik pag-usab. Giingon sa Biblia, walay nasayod kung kanus-a kadtong adlaw. Bisan ang anghel o kung anak man, kundili ang amahan lamang ang nasayod. Tungod kay kini anaa na sa plano sa Dios. Pero ipakita ka nato sa Dios ang daghan nga pagpamatuod sa iyang pagbalik diha sa Biblia. Mga diri gingon ni Jesus, kaya wala inyo hibaloi kung unsang taknaa muanhi ang inyong Ginoo. Apan kini, mahibaluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nang hibalo pa sa unsang bahina sa kagabion ang pag-abot sa kawatan, magatukaw unta siya ug dili siya mutugot nga lungkabon ang iyang balay. Ang mga balay sa Israel kay lahi sa mga balay sa Korea. Kini kay gibuhat sa lapok o kahoy o huyang tungod kay gitabunan lamang kini sa lapok. Mao nga pag-abot sa kawatan, makasulod siya sa balay pinagi sa pagguba sa dingding nga dili na ablihan ang pultahan.
Mao nga iyang giingon, ug dili siya motugot nga lungkabon ang iyang balay. Ug siguro didto kay adunay daghang kawatan tungod kay giingon niya, unsang bahina sa kagabion ang pag-abot sa kawatan. Ang mga kawatan kay dili mo ingon, moabot ko sa ingon ani nga oras o sa ingon ani nga adlaw. Kung pwede, sila kay moabot kung ang tao kay nahinanok nga natulog sa kadlawon. Sila kay diretso nga mosulod sa balay, mobuhat o dautan sa mga tao o mangawat o mga gamit sa sulod. Busa, managtukaw kamo tungod yang anak sa tao kay moabot sa oras nga wala ninyo dahuma. Mao nga wala ta masayod kung kanus-a siya moabot. Mao nga kinahanglan tang andam kanunay. Mao nga kinahanglang andam kanunay. Giingon niya, mangandam sa pagsugat sa Ginoo. Tungod kay ang anak sa tao kay moabot sa oras nga wala ninyo dahuma. Ang Ginoo kay pwede nga moabot diha-diha mintras nabuhi pa ta sa kalibutan. Naibaon na nato nga ang pagbalik sa Ginoo kay duol na tungod sa mga timailhan. Daghan kaayong mga timailhan sa ikaduhang pagbalik dinhi sa Biblia. Duol na kay iyang pagbalik tungod sa mga timailhan. Adunay daghang mga timailhan sa ikaduhang pagbalik dinhi sa Biblia. Kung atong lantaw ng Biblia, adunay daghang mga timailhan sa iyang ikaduhang pagbalik ang nakasulat dinhi. Nakasulat na kini ug ingon kini ni Hesus. Atong lantawon kadali. Atong lantawon sa Mateo chapter 24. Nakabutang kini sa Mateo chapter 24. Atong lantawon Mateo chapter 24 sa verse 3. Atong lantawon kadali sa Mateo chapter 24 verse 3. Mateo chapter 24 verse 3. Tanunganan sa pagbasa. Og sa miglingkod siya sa bukid sa mga olibo, midul kaniya sa hilit ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, isulti ka namo anus kini mga butanga mahitabo. Ug unsang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. Kini kay halos kasagarang gisulti sa Ginoo ang may tungod sa katapusan sa kalibutan. Mga sa dihang ang mga tinun-an kay kauban ni Hesus sa bukid sa mga olibo. Niadtong adlaw, iyang gitudlo ang pulong sa daghan nga mga tawo sa templo sa Jerusalem ug sa gawas. Ug sa gabi, siya kay hilom kauban ang iyang mga tinun-an sa bukid sa mga olibo. Ang iyang mga tinun-an kay midul kaniya nga miingon, palihog, ingon kanamo, kanus mahitabo kini mga butanga? Sa wala pa kini kay gisulti na ni Hesus ang pagkaguba sa Jerusalem ug ang pagkaguba sa Israel. Ug may tungod sa templo, ang templo sa panahon ni Hesus kay gipatindog ni Solomon niadtong 586 BC. Pinagi sa mga taga-Babylonia, kini kay gisunog ug giguba. Ug pagkahuman sa 70 ka tuig nga pagkaulipon sa Babylonia, ang Israel kay mibalik sa yuta nga gisaad sa Dios. Mao nga lalaki nga ginganlag Zerubabel kay gisugdan pag-usab og patindog ang templo. Apan kini kay makaulaw kung ikumpara sa unang templo. Ug sa paglabay sa panahon, ang mga Romano nga namuno sa Israel
Ang Romano ang namuno sa Israel. Si Haring Herodes nga gipadala gikan sa Roma kay gipalapad kini para sa paghangyo sa mga Hudyo. O kini kay dako kaayo. Mga templo nga gipatindog niadtong panahon ni Jesus kay miabot og 46 ka tuig para ipatindog. Mga kini kay dako kaayo nga templo. Apan ang templo kay gipatindog pinaagi lamang sa mga tinabas nga bato. Gingon sa Mateo chapter 24 verse 2, gingon dinhi, walay bato dinhi nga igabilin sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. Busa, ang mga tinun-an kay nihunong tungod kay ang pagkaguba sa Jerusalem kay nagpasabot sa pagkaguba sa Israel. Busa, nanghadlok yun sila og nakahuna-una. Kano sa manghitabo kini mga butanga? Kano sa mahitabo kini mga butanga? Ang pagkaguba sa templo, ang pagkaguba sa Jerusalem. Og sa pag-abot sa Ginoo, og sa katapusan sa panahon, tungod kay giingon sa Ginoo, pagkahuman maguba ang Israel, ang mga Hudyo kay gikalat sa tibok kalibutan. Og sa parehong higayon, ang ebanghelyo kay gitudlo sa tibuok kalibutan. Mao nga gusto nilang mahibaluan. Kano sa mahitabo kini mga butanga ug unsang timailhan sa imong pagbalik ug ang katapusan sa panahon. Tungod kay gibalik-balik og ingon sa Ginoo nga siya kay mobalik pag-usab. Apan ang mga disipulo wala lamang nagduwa-duwa sa iyang pulong ug gamay. Sila usab naghunahuna kung kanus kini mahitabo. Busa, gipangutanan nila si Jesus kung unsang ilang gikasamok. Ang pagbalik sa Ginoo ug ang katapusan sa panahon. Ang rason nga gitugutan sa Dios nga magpadayon ang kasaysayan sa tao tungod kay human sa kamatayon ni Kristo sa krus ug sa pagkabanhaw, ang ebanghelyo nga nagsugod sa Jerusalem giwali ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ug ang kalainan tali niadtong naluwas pinaagi sa pagtuo ug niadtong wala maluwas klaro kaayo. Tali niadtong moadto sa langit o niadtong moadto sa imperno. Ug ang Ginoo moabot sa katapusan niini. Ug tungod kay si Jesus nag-ingon nga adunay mga ilhanan sa dili pa niadtong adlaw. Sila nangutana, Ginoo, kano sa kini mga butanga mahitabo ug unsa ang mga ilhanan sa imong pag-ani ug ang katapusan sa kalibutan? Pag-abot sa ting pamulak, sa dihang mamulak na ang mga tanom, moadto ko sa Donghae Church. Karon ang mga cherry blossoms kay namulak na. Daghan kaayo sa daplin sa dalan. Ug kung ang berde nga mga dahon mahimong pula, kini kay mahulog sa hangin. Ingon og, ting pamulak na. Og ingon og moabot ang tingtugnaw. Mao nga nakita nato kung unsa ang mahitabo karon o kung unsa ang mahitabo pagkahuman. Busa ang Ginoo miingon nga sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi, siya dili moanhi sa kalit nga walay bisan unsa nga mga ilhanan, apan adunay daghang mga ilhanan. Ug ang mga tinun-an miingon, unsa ang mga ilhanan? Sa wala pa kanang adlaw, kini usa ka butang nga among ginahuna pag-ayo. Busa gisulti ni Jesus sa daghang paagi. Sa chapter 24, sa verse 7, mo kining usa sa mga ilhanan, kay magatindog ang nasud batok sa nasud, ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug maabot ang mga gutom, ug mga kamatay, ug ang mga linog sa naglain-laing mga dapit, apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Ang tao, batok sa iyang isig ka tao, kini usa ka debate sa mga ideya. Ang mga tao sa kampo sa komunista sa North Korea o mga tao sa demokratikong kampo sa South Korea dili magkasinabot. Mao nga sila kinag-away. Atong lantawon sa Mateo chapter 24 verse 7.
Atong lantawon sa Matthew chapter 24 verse 7. Kay magatindog ang nasud batok sa nasud, ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug maabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa nagkalain mga dapit apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Nahitabo kini sa atong panahon karon. Mga gubat, mga balita sa gubat, nasud batok sa nasud, gingharian batok sa gingharian. Ang North Korea ug ang South Korea, no kay dili sila magasinabot. Sila kinag-away. Ug kita ana sa usa ka himtang sa taas nga tensyon karon, di ba? Nasud batok sa nasud, mga tao batok sa mga tao. Kay magatindog ang nasud batok sa nasud. Ug kini usa ka gubat sa nasud batok sa nasud. Adunay hulga sa gubat. Sa katapusan, sa una o ikaduhang gubat sa kalibutan, daghang mga tao ang nangamatay. Karon sa dihang may tabo na ang katapusang gubat, dili lamang kini usa ka lokal nga gubat. Kini mahimong tibuok kalibutan nga gubat. Ug dili lamang daghang mga tao ang mamatay, ug dili kini mao ang katapusan sa kasaysayan sa tao. Ang gubat nga nahibaluan nato gikan sa Biblia may usa ka nuclear nga gubat. Ug diay usa ka panahon sa mga adlaw ni Noe, sa diha nga ang pagkadautan kaylap ug ang Dios mihukom sa kalibutan pinagi sa usa ka lunop. Ug ang panahon karon kini mas makasasala pa kaysa panahon sa Sodoma o Gomora. Bisan pa nga mas dautan kaysa panahon ni Noe. Busa karon, ang nahibilin mao ang katapusang paghukom sa Dios. Ug ang rason nganong ang Dios wala pa maghukom sa kalibutan karon tungod sa atong mabasa sa ikaduhang Pedro chapter 3. Giingon dinhi sa ikaduhang Pedro chapter 3 yang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. No apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala kun dili nga ang tanan makadangat sa paginulsol sa verse 9. Ang Dios mapailubon sa daghan pang mga kalag nga wala pa maluwas. Ang Dios nagulat alang kanila nga maluwas. Apan ang pailob sa Dios adunay limitasyon ug kini matapos. Busa magatindog ang nasud batok sa nasud. Nasud batok sa nasud. Kini usa ka hulga sa gubat. Ang katapusang gubat dili sama sa karaang gubat. 8 ka nasud sa kalibutan ang adunay nuclear weapon. O ang North Korea, usa ka gamay nga nasud, naghulga kanato sa nuclear weapon. Ang Ezekiel chapter 38 adunay detalyadong asoy kung unsay mahitabo sa katapusang nuclear nga gubat. Sumala sa Biblia, ang pangunang karakter dinhi mao ang Russia. Sa karaang mga panahon, kini nga nasod na ilhan nga Rosh sa pangalan nga Rosh. Kung mutan-aw ka direkta sa amihanan gikan sa Israel, makita nimo ang Moscow. Ang halayong amihanang bahin sa yuta sa Rosh, lakip ang Meshek o Moscow, makigbahin niini nga gubat. Ang Russia ang manguna sa daghang mga nasod sa pag-atake sa Israel ug silang tanan andam na. Ang Biblia nagalan usab sa mga nasod nga mulihok aron makig-alyansa sa Russia sa umabot nga pagsulong. Ang naguna sa tanan nga mga alyansa mao ang Iran. Ang tumong sa Iran sa pagpalambo sa nuclear weapon mao ang pag-atake sa Israel. Ang Russia mosuporta sa Iran gikan sa layo. Gikan sa luyo. Giingon nakahimo nga ang Iran og nuclear weapons o gitaguan kini sa ilang underground facility. Sa akong nahibaw-an, 4 ka scientist nga nalambigit sa nuclear program sa Iran ang napatay. Usa ka buntag, usa ka Iranian nuclear scientist ang hapit nga magmaneho aron magtrabaho. Sa dihang gipaandar niya ang iyang auto o sakyanan, usa ka bomba ang mibuto. Nining paagiha,
Gibanabana nga upat ngadto sa 6 ka Iranian nuclear scientist ang nangamatay. Ang Israel aktibo nga nagtrabaho aron mapugnan ang Iran sa pag-andam alang sa gubat. Karon, ang mga nasod sama sa Russia ug Iran, ang mismo mga nasod nga manguna sa pag-atake batok sa Israel, naa na. Eksakto nga gitagna sa Biblia, sa literal nga teksto niini. Kining katapusang gubat, mahimong nuclear nga gubat. Mo kining katapusan nga nuclear nga gubat. Sa Zacarias chapter 14 verse 12, ang Biblia naghatag og makapakurat nga pagbatbat sa mahitabo niining panahona. Gingon dinhi, ug mao kini ang hampak nga isamad ni Jehovah sa tanang mga katawhan nga nakigubat batok sa Jerusalem. Ug ang ilang mga unod, mga ut-ut, samtang magatindog pa sila, ug ang ilang mga mata, mga ut-ut, diha sa ilang mga luyak, ug ang ilang mga dila, mga ut-ut, diha sa ilang mga baba. Ngano nga kini gihulagway niini nga pagi? Kasagaran, kung ang usa ka tawo madunot, kini mahitabo pagkahuman sa kamatayon, samtang naghigda. Apan, kini nga bersikulo nagahulagway sa mga tawo nga nagbarog samtang ang ilang unod nangaut-ot, mata ug dila, kay natunaw. Kini tin-aw nga nagpunting sa usa ka nuclear nga pagbuto nga kusog kaayo o grabe nga walay panahon nga mabungkag. Natunaw sila samtang nagbarog o natindog. Busa karon, bisan ang detalyadong hulagway sa umaabot nga nuclear nga gubat, gisulat na kini sa Biblia. Dili kita makaduha-duha niini. Ang nuclear nga gubat siguradong mahitabo kini. Busa, ingon sa naisulat, ang nasod motindog batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Klaro natong nakita nga kini nga ilhanan nagatuman sa walay pagduha-duha sa atong panahon. Niabot sa punto nga murag milagro nga wala pa mo ulbo ang gubat. Sa pagkatinuod, wala kita mahibalo kung unsay mahitabo sa usa ka adlaw. Ang North Korea aduk kay kanunay nga naghulga nga himuon ang Korean Peninsula nga usa ka dagat nga kalayo. Dili lang kini walay pulos nga mga hulga. Samtang dili klaro kung nakadawat ba sila og nuclear nga teknolohiya gikan sa Russia. Ang klaro nga giisip nila ang pagpauswag sa mga armas nuclear o missile nga ilang labing taas nga prioridad. Sa tinuod, gipasigarbo pa sa North Korea nga adunay labing kusgan nga militar sa kalibutan. Walay duha-duha nga kita nagkinabuhi sa makuyaw nga mga panahon. Bisan pa, kinahanglan nga dili kita madaog sa kahadlok. Kaysa dili pa magsugod ang katapusan nga gubat nuclear, ang Ginoo mobalik. Kung moabot ang nuclear nga gubat, kini magtimaan sa katapusan sa kalibutan. Apan sa dili pa kini mahitabo, kitang mga magtotoo, pagabayawon og dad-on ngadto sa langit sa pagbalik ni Kristo. Sa mga gilawa sa Dios si Lot ug ang iyang duha ka anak nga babae sa wala pa ang kalaglagan sa Sodoma ug Gomora. Ug sama nga si Noe ug ang iyang pamilya, sila kay 8 tanan naluwas sa arka o nakalingkawa sa hukom sa lunop. Mausab ang mga Kristohanon maluwas gikan sa paghukom sa dili pa ang Dios sa katapusan maghukom sa kalibutan pinagi sa kalayo. Nag-ingon sa Isaiah chapter 50 verse 11, aniya karon kamong tanan nga nagahaling og kalayo o nagabako sa iyang mga kauglingon o mga agipo. Mga matay sila sa sulo nga ilang gidagkutan. Sama ni ini nga bersikulo. Ang mga tao mamatay sa kalayo nga ilang gidagkutan. Mga matay sila sa bomba nga ilang gihimo. Apan sa dili pa mabot kanang adlaw, mubalik na usab ang Ginoo. Mao kini ang pagbayaw o rapture. Ang pag-abot sa kahanginan. Sama nga si Enoch gikuha sa wala pa ang baha, ug sama nga si Lot ug ang iyang duha ka anak nga babae gikuha gikan sa Sodoma ug Gomora. Ang Ginoo modala kanato uban kaniya sa iyang pagbalik. Ingon sa naisulat sa unang Tesalonica chapter 1 verse 10, og sa paghulat sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga minatay, si Jesus nga nagaluwas kanato gikan sa kaligot-got nga umalabot.
Ang pagbalik sa Ginoo mao ang pagluwas kanato gikan sa dakong kasakitan nga moabot niining kalibutan isip paghukom. Gani kung makita nato nga nagkahitabo na kini mga butanga, dili ta dapat mahadlok. Hinunua, angay na tong hinumduman nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo hapit na o kinahanglan andam kita sa pag-abi-abi kaniya o pagpabiling nagtukaw sa espiritual. Atong lantawon makadiyot sa Mateo chapter 24. Sa Mateo chapter 24 verse 7, ato ni siyandunganan sa pagbasa, kay magatindog ang nasud batok sa nasud ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug moabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa mga nagkalain-lain mga dapit. Apan kining tanan kay mo lamang sinugdanan sa dakong kasakit. Adunay gutom sa lain-laing mga dapit. Ug unya sa Lucas chapter 21 nagisgot kini bahin sa mga sakit, mga epidemya o mga hampak. Unya mga linog. Kining tanan kay natural nga mga katalagman. Samtang ang mga linog nahitabo sa nangagi. Sugod sa ikaduha nga siglo, ang kasubsob niini kay miuswag pag-ayo. Karon ang mga linog kanunay nga mahitabo og daghang mga kinabuhi ang nawala sa tibok kalibutan matag tuig. Pananglitan sa dito sa Myanmar, adunay 7.7 magnitude nga linog nga nakapatay og daghang mga kinabuhi. Nakadungog na ba ka bahin niini, di ba? Ang mga eksperto nagpasidaan nga mas daghang linog ug mas kusog nga linog. Gidahom nga mahitabo sa lain-laing bahin sa kalibutan. Adunay mga gutom sa lain-laing nga mga lugar. Oo, ang mga kagutom mahitabo kaniadto apan tungod sa air pollution o mga anomalya sa klima. Daghang mga nasod ang mga nagantos karon sa hulaw. Ang mga tanom napakyas o ang mga tao dili makaani og igo nga pagkaon. Tungod niini, daghan ang nangamatay sa kagutom. Sa laing bahin, daghan kayo kitang pagkaon nga nahimong problema. Naningkamot kita nga mag-diet o dili kayo mukaon. Apan sa kabus nga mga nasod, dili maihap ang mga tao nga gigutom tungod kay sila walay igong pagkaon. Kagutom sa lain-laing mga lugar. Ang mga abnormalidad sa klima nahitabo sa tibok kalibutan karon. Kining mga problema walay mailhan nga masulbad na. Sa Lucas chapter 21, ang mga hampak o makatakod nga mga sakit. Oo, adunay mga outbreak nga nangagisama sa Ebola virus ug ang Black Death. Ug daghan nga mga tawo namatay tungod niini. Apan, ang atong nasinati sa pandemya sa COVID-19 dili lang usa ka rehiyon nga epidemya. Kini kusog mikaylap sa tibok kalibutan. Kini sama sa usa ka preview sa umalabot. Daghan karon ang nag-ingon nga mas makakahadlok nga mga sakit ang mahimong mopakita sa umalabot. Kinahanglan gyud nga magmata kita spiritual. Ang Biblia nag-ingon nga dunay gutom sa nagkalain mga dapit, gisundan sa mga linog o maghampak. Kung nakita nato kining mga butanga nga naghitabo sa tibuok kalibutan karon. O kini nga mga katalagman nagkagrabe sa paglabay sa panahon. Ingon sa Mateo chapter 24 verse 8, apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Ang sinugdan sa mga kasakit. Nagpasabot nga gisugdan na sa Dios ang pagtugot sa mga kasakitan niining kalibutan na. Ang mga katalagman nga muhukom sa mga dautan. Nagkinabuhi na kita karon sa panahon nga nagsugod na kini nga mga paghukom. Unya, gingon sa Mateo chapter 24 verse 11, laing ilhanan ang gihatag. Pamanggula ang daghang mga bakako, mga manalagna o mga pasalaag sa kadaghanan. Dunay mini nga mga propeta bisan sa daang tugon. Apan karon dili na maihap ang ilang gidaghanon.
Ang mini nga mga propeta anaa bisan asa nga nagapahisalaag sa dagang tawo kini usab usa ka tin-aw nga timaan sa katapusan nga panahon. O manggula ang daghang mga bakakong mga manalagna o magpasalaag sa kadaghanan. Nakahuna ka na ba sa kahulugan sa daghan niini nga bersikulo? Walay usa nga moingon nga ako usa ka mini nga propeta. Sila moingon, ako kay tinuod. Adunay lain-laing mga matang sa bakak nga pagtuo. Adunay bakak nga pagtuo nga adunay dagway sa pagkabalaan sama sa papakita ni Satanas sa dagway sa usa ka anghel. Busa gingon sa Mateo chapter 7 verse 21, dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo. Daghang mini nga mga propeta ang naglimbong sa daghang mga tao. Busa adunay daghang mga tinukod sa simbahan ug daghang mga sekta, daghang mga pastor ang nga adunay kadasig. Apan kung silang tanan mga tao nga nagsangyaw sa hustong ebanghelyo, unsa kini kamaayo? Sa daang tugon, adunay usa ka kaliwatan diin adunay pipila ka gatos kami nga mga propeta ug walay usa nga propeta sa Dios. Adunay pipila ka mga higayon kaniadto. Apan karon kung atong tan-awon ang mga buhat ni adtong nag-ingon nga sila mga propeta, apan walay kasinatian sa pagkatao pag-usab o born again ug sila nagtudlo og bakak nga doktrina, busa sila napakarong ingnon nga balaan ug maayo. Sila mga salingkapaw. Adunay daghang mini nga mga propeta. Lisod ang pagpangita o mga tao nga nagsangyaw sa tinuod nga ebanghelyo. Adunay daghang mga membro sa simbahan, daghang mga membro sa Kristyanismo sa atong nasud. Di ba? Karon, adunay daghan mga iglesia, adunay daghan mga membro sa Kristyanismo sa tibuok kalibutan. Bisan sa atong kalibutan. Karon mao ang bulawanon nga edad sa global nga Kristyanismo. Apan unsang espesyal niini? Unsay kalainan niini? Lisod kayo mangita og born again Christian sa atong panahon karon. Busa sa Lucas chapter 13 verse 24, palimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit, kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang nagpaninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Daghang mga tao ang misulay sa pagsulod sa langit, apan pipila lamang ang makasulod. Nganuman, kay ang mini nga mga propeta nagtudlo og bakak. Busa daghang mga tao ang nalimbungan. Adunay daghang mini nga mga propeta ug daghan ang ilang malimbungan. Adunay daghan kaayo nga mga mini nga mga propeta. Daghan ang nagtuo nga sila tinuod kun sila daghan. Ang piki nga mga buhat, ingon nga kini tinuod ug sila nagunahuna nga ang tinuod piki. Kini ang atong henerasyon karon. Gingon sa Mateo chapter 24 verse 11 hangtod sa 12, manggula ang daghang mga bakakong mga manalagna og mga pasalaag sa kadaghanan. Tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan mabugnaw. Sa katapusan mga adlaw ang dautan kay sala. Ang atong panahon puno sa kadautan. Tungod sa pag-uswag sa pagkadautan, ang gugma sa kadaghanan kay mabugnaw. Ang mga tao nagbudi sa usag-usa, ang mga tao hakog tungod kay ang gugma nabugnaw. Og nahitabo kini sa atong panahon karon. Ang gugma sa kadaghanan kay mabugnaw. Ang mga tao kinahimo silang makasarili tungod sa pagkabugnaw sa gugma. Nahitabo kini sa atong panahon karon. Nahitabo kini sa atong panahon karon. Atong lantawon sa Mateo chapter 24 verse 14 at tununganan sa pagbasa.
ug igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya mag-abot ang katapusan. Kini usa ka importante kay nga pulong sa Ginoo. Kining maayong balita sa gingharian igawali sa tibuok kalibutan. Igawali sa tibok kalibutan. O kining maayong balita sa gingharian igawali sa tibok kalibutan ingong pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran. Sa pagsulti ni Jesus niini, ang iya mga tinun-an wala makasabot. Dagan sa mga Israelita ang pinili sa Dios, wala usab motuo kang Jesus. Unsay nahitabo? 2000 katuig human si Jesus nagwali niini. Kini giwali sa Jerusalem, sa tibok Judea, Samaria o ngadto sa kinatumyan sa yuta. Sa panahon ni Jesus, ilang gigamit ang Hebreohanong Biblia. Kumusta ang Biblia sa mga Hudyo? Anda ang tugon kay Hebreohanon. Nga dunay pipila ka bahin sa Aramaic ug ang bagong tugon kay Grego tungod kay kini gisulat sa panahon sa Hellenistikong panahon. Pero kung mag-istorya ta sa Hebreohanon o Grego, kinsa makasabot niini? Aron ang ebanghelyo mokaylap sa tibok kalibutan, kinahanglan hubaron kini ngadto sa lumad nga pinulungan sa matag nasod. Ang Biblia nahubad na karon sa 3,686 ka pinulungan. Kini gikataho bag-o lamang. Busa, kini gihubad ngadto sa tanan nga mga pinulungan sa kalibutan. Isangyaw ngadto sa tibok kalibutan. Kini isangyaw sa tibok kalibutan. Kini igasangyaw ngadto sa kinatumyan sa yuta. O unya maabot ang katapusan. Sa ato pa, ang pagbalik sa Ginoo, ang katapusan ng istorya sa ebanghelyo kay matapos. Tinuod nga naluwas na kita sa katapusan mga adlaw sumala sa plano sa Dios ug kita nabuhi sa panahon diin ang pagbalik ni Hesus nagkaduol na. Kita kinahanglan nga dili na magduha-duha niini. Ang tanang timailhan sa katapusan mga adlaw anam-anam nga nangatuman. Aduna ba'y mga timailhan nga wala pa matuman? Usa sa labing importante nga mga ilhanan sa katapusan mga adlaw anaa sa Mateo chapter 24. Atong lantawon sa Mateo chapter 24. Mateo chapter 24 verse 32. Ato ni dunganan sa pagbasa gikan sa verse 32 hangtod sa 34. Mateo chapter 24 verse 32 hangtod sa 34. Ato ni dunganan sa pagbasa, karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera. Kung ang iyang mga sanga manalingsing na o mamuklad ang mga dahon, hingbaluan ninyo nga duol ang tig-adlaw. Ingon usab kamo, kung hikit-an ninyo kining tanang mga butanga, hisayran ninyo nga ang anak sa tao haduol sa mga pultahan. Sa pagkamatuod nagingon ako kaninyo nga dili mahanaw kining kaliwatana hangtod niya kining mga butanga matuman. Busa, pagkat-on kamo sa sambingay, gikan sa kahoy nga gera. Ang kahulugan sa sambingay sa kahoy nga higera kay mao ang Israel. Ang nasudnong bulak sa South Korea mao ang Rose of Sharon. Kung adunay mo kining tawag ani, kung adunay garapata, madunot kini og mamulak pagkahuman sa usa ka tuig. Ang atong nasod sama sa usa ka tawo nga midaog bisan pa sa daghang mga pag-antos, sama sa Rose of Sharon. Ang kahoy nga nagsimbolo sa nasod sa Israel mao ang kahoy higera. Ug ang hinungdan nga kini usa ka kahoy higera tungod kay kini walay mga bulak. Kung imong tungaon ang hinog nga higera, ang sulod niini kay pula. Mao busa. Ang uban nag-ingon nga kini kay usa ka prutas nga adunay bulak sa sulod. Kay ang bulak natago sa sulod sa bunga. Sa daang tugon, sa dihang ang mga Israelita misupak, ang Dios misulti kanila sa Jeremias chapter 24 verse 3. Mga igos, ang maayong mga igos, maayo kaayo. Ug ang daotang mga igos, maayo kayo. Ang daotan ng mga igos, daotan gayud. Nga dili makaon kay sila daotan man gayud. Sa dihang mga Israelita nagbuhat og daotan, ang Dios mingon nga sila kay sama sa daotan nga igos o higera. Busa gipasagdan niya kini nga mamatay. Sa Mateo chapter 21, sa kaadlawon, si Jesus miadto sa Jerusalem ug siya kay gigutom. Nitong panahon na,
Day usa ka kahoy higera nga adunay daghang dahon. Busa giduol niya kini kung adunay mga prutas o wala. Walay bunga gawas sa mga dahon. Busa gitunglo ni Hesus ang maong kahoy higera. Busa kini nalaya og namatay. May tao ba nga mopatay og kahoy? Tungod kay wala kini nagapamunga? Nagbasa kog libro nga gisulat ni Bertrand Arthur William Russell. Usa siya ka pilosopo o pilosoper. Ang titulo sa iyang libro nganong dili man ako Kristohanon. Ang ginikanan kay sayo nga namatay ug siya gipadako siyang lola. Kini usa ka debutadong Kristohanon. Apan wala siya motuon ini. Nahimo siyang itiesta hangtod sa katapusan. Gani nagsulat siya og usa ka libro. Nganong dili man ako Kristohanon. Ang isa sa mga rason kung ngano wala siya nagtuo kang Hesus tungod kay gipatay ni Hesus ang kahoy nga higera. Kung usa ka tawo moadto sa ilawom sa usa ka kapunuan sa persimon aron manguha og mukaon sa mga bunga niini, apan walay nakita nga bunga, unya nagkuha siya og usa ka wasay o gibunalan pag-ayo ang kahoy, gipatay ang punuan sa persimon. Dili ba katingad-an? Mao kana ang gihunahuna sa mga tawo. Ang mga tawo naghisgot bahin kang Hesus nga nagpatay sa kahoy igos tungod kini walay bunga. Nga nag-ingon, giunsa to pagbuhat sa Ginoo? Bisan pa nga siya gamhanan. Adunay usa ka tinago nga kahulugan sa tanang mga milagro nga gihimo ni Hesus. Ang kahoy nga higera nga mga dahon lamang o walay mga bunga nagtumong sa mga Israelita niadtong panahona. Sa gawas sa naong ang mga Hudyo nahimong arugante o salingkapaw tungod kay sila mga tawo nga gipili sa Dios. Apan sa sulod sa walay mga bunga nga gipakita sa Dios. Nagipangita sa Dios. Kini nagtumong sa espiritual nga kahimtang sa mga Israelita. Gipadala sa Dios si Jesus, apan wala sila motuo kaniya. Gani, nagtudlo kini nga mga Israelita pagatunglohon og laglagon. Ang kahoy higera nga tinunglo og namatay sama sa tagna nga ang mga Israelita gitunglo tungod sa pagsalikway kang Kristo. Busa, ang namatay nga kahoy higera o igos dili mamatay hangtod sa hangtod. Kung atong basahon sa Mateo chapter 24 verse 32 hangtod 33, atong lantawon sa Mateo chapter 24 verse 32 hangtod 33. Karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga igos o higera. Kung ang iya mga sanga manalingsing na o mamuklad ang mga dahon, hingbaluan ninyo nga duol ting adlaw. Ingon usab kamo, kung hikit-an ninyo kininta na mga butanga, isayran ninyo nga anak sa tao haduol sa mga pultahan. Nagtanom ako usa ka kahoy nga higera sa usa ka kaldero, og kini nauga sa panahon sa tingtugnaw. Ilabay na unta nako, pero gibilin ra nako didto, basin pa di ay. Karon nga ang tigpamulak hapit na ang ang tingpamulak hapit na ang tinginit, ang mga sanga sa kahoy mohumok ug ang mga dahon adunay mga hait nga mga bahin og mitumaw. O kini kay buhi. Ang mga Israelinhon o mga Israelita gilaglag sa Roma niadtong 70 AD ug human sa 135 AD sila nagkatibulaag sa tibok kalibutan. Ang mga Hudyo wala tuguti sa pagpuyo sa yuta sa Israel ug silang tanan gipapahawa. Sila nagkatibulaag sa mga 100 nga mga nasod sa tibok kalibutan. Ug bisan asa sila moadto, sila giisip nga mga anak sa yawa nga nagpatay kang Hesus. Gipatay sila bisan asa sila moadto. Busa gisulti nga sa matag nasod, gitago sa mga Hudyo ang ilang pagkatao aron mabuhi. Ang Israel giguba sa Babylonia 586 ka tuig sa wala pa naabot si Jesus ug sila gipahawa sa ilang yuta niadtong AD 70 ug human sa AD 135 gipakalat sila sa tibok kalibutan ug asa man sila sa sulod sa 2000 ka tuig nawala ang ilang nasod. Ang mga tawo nga nawagtang sulod sa 2000 ka tuig nibalik sa yuta o gitukod ang nasod o sa yuta sa Kanaan nga gitaguan sa mga Israelita o sa tungang-tungang sidlakan daghang mga nasod ang nagtuo kang ala
Ang gikanan ni Allah mao ang nahimo ni Muhammad ang usa ka piki nga Dios nga gitawag og Allah. Ang dili tinuod ug gitawag ang iyang kaugalingon nga propeta ni Allah. Apan daghang mga tao ang misunod sa iya. Mas labaw pa nga nagtuo ang mga tao sa bakak o kahibulungan kayo kini. Tanang adunahan dapat patyon. Daghang mga kabus ni adtong panahona. Giabusaran sa mga adunahan ang mga kabus pinaagi sa pagbuhat. Apan mingon siya nga ang tanan managsama sa atubangan ni Allah. Mao nga maayo kini nga ideya para sa mga kabus. Kini sama sa ideolohiya sa komunismo. Kung gusto ka mopanig sa mga kabus, pwede nimo ipakatap ang ingon ani nga mensahe, ipakatag kini nga mensahe, mao nga patya ka ng tawhana, usa siya mitakas ikan sa Mecca paingon sa Medina. Apan gisundan siya sa 300 ka mga lalaki. Busa kitapangan nila si Muhammad ug nagtukod siya og kasundaluhan ug misugod og pagwali. Sa matag higayon, pangutan-on ka, gusto ba nimo dawaton ang Quran o ang espada? Kung dili nimo dawaton ang Quran, patyon ka ni Allah. Mao nga midaog ang kasundaluhan sa mga Muslim didto ug mao kadto ang pagsugod sa Islam. Karon ang mga Muslim naay gahom sa tungang sidlakan ug hapit 50 ka Muslim nga mga nasod sa tibok kalibutan, dako kaayo kini. Busa ang mga Israelita nagkatibulaag sa tibok nga yuta ug ang yuta gisakop sa mga Muslim nga nagsimba kang Allah. Unsaon pagtigom sa mga Israelita ug makasulod sa yuta sa Kanaan? Pildihon ang gamhanang nasod sa Muslim ug pwersa sa Arabo. Ilugon ang yuta, magtukod og nasod ug himuong tambok ang yuta nga desyerto. Hunaw na alang kini. Kana walay bisan 1% nga kahigayunan. Hinuon kung ang ebanghelyo isangyaw sa tibuok kalibutan, ang Israel ipahiuli. Ang hugpong sa mga pulong sa diha nga ang iyang sanga linghod o ang iyang mga dahon ng mga linsing nagpasabot sa paghiuli sa Israel. Sa Matthew chapter 24 verse 33, nasayod kang haduol na siya sa mga pultahan. Kanang Israel usa ka nasod nga nalaglag ug nawala sulod sa 2000 ka tuig, kalit nga nakabaton og kagawasan ni adtong May 14, 1948 ug panahon sa upat ka gubat sa tungang sidlakan. Kanang gamay nasod mipildi og midaog batok sa gamhanang Arabo nga kasundaluhan nga nagtukod og nasud didto. Ang hiniusang gidaghanon sa mga Hudyo sa tibok kalibutan, wala pay 20 ka milyon ang ilang populasyon dili sama sa Seoul metropolitan area sa Korea. Apan gidaog-daog nila ang mga kasundaluhan sa Arabo sa tungang sidlakan. Nagtukod og usa ka nasod o nahimong dakong gahom sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Usa sila ka nasod nga kanunay modaog sa mga gubat, usa ka nasod nga adunay labing maalamon nga mga tawo. Usa ka nasod nga adunay labing daghang salapi, usa ka tinuod nga talagsaon nga nasod. Ang mga tawo nagunahuna nga ang nasod hingpit nga namatay. Busa nganong nahimo silang independente human sa 2000 ka tuig, sama kini sa usa ka kahoy nga igera human sa tingtugnaw. Ang mga sanga muhumok ug ang mga sanga nga daw uga og patay mahimong linghod ug manalingsing nga mga dahon. Ug mao nga giingon nga ang Israel mobalik. Niadtong May 14, 1948, ang mga dahon mitigib pag-ayo. Naibawan ba ninyo kini? Ang kahoy nga gera nga gituhang patay na, ang nasod sa Israel nga nawala, nahimong nasod human sa 2000 ka tuig. Kini usa ka butang nga wala pa mahitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Nang sama sa itong makita sa Jeremias chapter 31 verse 35 hangtod 36. Gingon dinhi, mao kini ang giingon ni Jehova nga naghatag sa adlaw alang sa kahayag sa maadlaw, o mga tulumanon sa bulan o sa mga bituon alang sa kahayag sa kagabion.
nga nagtukaw sa dagat aron ang mga balod niini managngulog. Si Jehovah ang mapanon mao ang iyang ngalan. Verse 36. No sa akong atubangan, nagingon na Ginoo, unya ang kaliwat sa Israel mohunong nga mahimong nasod sa akong atubangan hangtod sa kangturan. Bot pasabot kay mamahimo silang usa ka nasod pag-usab. Apan sa atong panahon, ang Israel mibalik. Wala lang sila nibalik, apan unsa kalig-on ang nahimong gamay nga nasod. Sa luyo niini, kung imong tan-awon ang Israel, imo makita dayon nga ang Dios ang naa sa luyo niini. Busa kini nagingon sa Mateo chapter 24 verse 33, mauusab kamo. Sa diya makita ninyo kining tanang butanga, hibaloi nga kini haduol na sa mga pultahan. Ang pagpasiguli sa Israel mao ang labing tukma nga ilhanan nga napakita kanato nga ang adlaw sa pag-anhi sa Ginoo kay haduol na kaayo. Atong lantawon sa Mateo chapter 24 verse 34. Dinhi nato kini mabasa. Verse 34 atong basahon, sapagkat tinud sultihan yo kamo kini nga kaliwatan dili mahanaw hangtod kining tanan mahitabo. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Ang bersikulo nga sa dili pa mahanaw ning kaliwatan, dili mabatbat ingon pipila lang kadekada. Imbis kini nagtumong sa panahon sa dihang kadtong mga tawhana buhi pa. Sa dihang gitugyan ni Pilato si Jesus aron ilansang sa krus, bisan og siya walay sala, ang mga Hudyo dili makatarunganon. Ilansang siya sa krus. Kung dili mo siya ilansang sa krus, ikaw usa sa iya mga disipulo. Usa ka mabudion kang Cesar, si Pilato usab usa ka talawan. Kung ang balay ni Israel nagdala og dakong kasamok, ipatawag sa Roma si Pilato ug sultihan niya nga napakya siya sa politika. Ug miingon siya, sige, gusto ba ninyo nga mupatay ko og usa ka inosente? Kung mao, ako mupatay og usa ka inosente. Apan samtang nasulti siya niini, iyang gihugasan ang iyang makamot sa tubangan nila mingon. Ako walay sala sa dugo nining matarong. Kamo ang mahibalo. Umingon naghugas siya siyang kamot. Umingon sila, mahulog ang iyang dugo kanamo ug sa amo mga anak. But pasabot nga gikan niadtong kaliwatana ug sa amo mga anak. Sulod sa hapit 2,000 ka tuig ang silot sa dugo sa pagpamatay sa inosenteng Kristo mibalik kanila. Umingon si Jesus, sa tinuod, ako nagaingon kaninyo, kining tanan mahitabo sa niini nga kaliwatan. Kini nga kaliwatan, mao kadtong buhi pa ang mga tao nga mipatay kang Jesus. Samtang buhi pa sila, nadaot ang Jerusalem. Ang pahayag nga dili mo labay kining tawhana hangtod dili mo labay kining kaliwatan hangtod kini tanan mahitabo. Nagpasabot usab nga Ginoo mo balik sa panahon nga buhi pa ang mga nakasaksi sa pagbalik sa Israel. Unsang henerasyon kini? Kini mo ang atong henerasyon. Bisan pagpipila pa lang ka dekada ang milabay, ang nasod nga gitawag og Israel wala pa mulungtad sa kalibutan. Among yuta usa ka kamingawan, apan bisan pa nga ang yuta gisakop sa mga Muslim, ang hilabihang kaaway sa Israel, giyon sa Manila pagkasulod, pagpapauli sa mga Muslim, pagpauswag sa kamingawan nga yuta o pagtukod og nasod dito, kini tan-awon imposible sa tao. Apan kung imposible kini sa tao, posible kini sa Dios. Nga nagpaila nga kini buhat sa Dios. Sakto ba? Unsa man di ay kini kung dili buhat sa Dios. Ang kasaysayan sa Israel puno sa mga milagro. Mga milagro gayud. Sa dihang sila nakasala, gihimo sa Dios nga sila kay hingpit nga nadaot. Apan, dili sila angay nga maguba hangtod sa kangturan. Kay basin isulti sa mga tao nga patay na ang Dios, bisan pa man nga gisulutan ang Israel tungod sa sala, gibalik sa Dios ang Israel aron ipakita nga ang Dios buhi gihapon. Ang atong henerasyon mao ang panahon human sa pagkahulog sa Israel. O nagsugod na ang panahon sa hingpit nga pagpahiuli.
Karon pinaagi sa pulong nga nag-ingon nga ang Ginoo moabot samtang kita buhi pa, kita makatuo. Moabot ang Ginoo samtang kita buhi pa. Dili ba kini usa ka importanteng butang? Moingon ba ka? Dili gyud. Dili. Wala ta lang og tan-awa. Bisan karon, posible nga moabot ang Ginoo. Kung dili siya moabot karon, tingali ugma. Kung dili karong tuiga, tingali sa sunod tuig. Adunay rason nga nung wala pa gyud siya mobalik dayon. Adunay duha ka rason. Una, ang mga Kristohanon nga naluwas na, wala gihapon nagpuyo sa hustong paagi bisan luwas na sila. Mao nga naghatag pa siya og dugang nga panahon aron mabuhi sila sa matarong nga paagi. Apan kung wala nila kini nasabtan og nagpuyo lang sila subay silang kaugalingong tinguha, sayop kini. Aduna pa higayon nga nga mabuhi kita para sa Ginoo ug yatagan kita sa Ginoo nining oportunidad. Ikaduha, alang sa mga wala pa makadawat sa kaluwasan. Ikaduhang Pedro chapter 3 verse 8, nakaingon dinhi, apan ayaw kalimti kini, mga hinigugma, nga ang usa ka adlaw sa Ginoo sama sa usa ka libo ka tuig. Ug ang usa ka libo ka tuig sama ra sa usa ka adlaw. Sa verse 9, apan nagpailo man Ginoo kaninyo nga dili siya buot nga dunay malaglag kundi ang tanan makabot sa paghinulsol. Nagpaabot siya sama sa gisulat sa verse 15. Ug unaw-unaan ninyo nga ang pagpailob sa tong Ginoo mao ang kaluwasan. Mao kini ang rason nga nga wala pa mibalik ang Ginoo. Apan ang panahon sa pagpamulat sa Dios adunay katapusan. Nagatuo ko nga kita kay nagpuyo karon sa panahon nga buhi kita makita sa pag-abot sa Ginoo. Nanato makadyot kung unsay metabo ini mobalik ng Ginoo atong lantawon sa anong Pedro chapter 1 verse 13. Ato ni dunganan sa pagbasa. Tundunganan ni sa pagbasa. Tungod niya na sa lig-unon ninyo ang inyong mga una-una nga nagbuutan kamo sa hingpit sa grasya nga pagkadad-on nganha kaninyo sa pagpadayag ni Kristo. Lig-uno ninyo ang inyong mga una-una. Nagpasabot kini nga andam sa pagbiyahe nga nagsulob na og sinina, nagapos sa bako sa hawak og nagsapatos. Sa parehas nga paagi, kinahanglan nato andamon ang atong kasing-kasing una-una aron sa pagsugat sa pag-abot sa Ginoo nga magmatngon og andam. Magbuutan kamo. Nagpasabot kini nga magpabiling mata og magbantay. Tumanon lumaom kamo sa hingpit sa grasya nga pagadad-on nganha kaninyo sa pagpadayag ni Kristo. Adunay grasya nga gidala ang Ginoo para kanato sa iyang pagbalik. Sa unang pag-abot sa Ginoo, namatay siya sa krus ug gipasaylo ang atong mga sala. Pinagi ni atong grasya, naluwas kita. Apan unsa ang grasya nga iyang dad-on sa iyang ikaduhang pagbalik? Aduna siya grasya o ganti nga ihatag sa ato nianang panahona. Bisan gamay ra ang atong nabuhat para sa Ginoo, dako kaayo ang ganti nga iyang ihatag kanato. Kini usa ka grasya. Ang atong pagtuman, pagbuhat o pagantos para sa Ginoo, kung tan-aw nato, dili gid kini dako. Apan kung ikumpara sa ganti nga ihatag sa ato sa Ginoo, dako kaayo ni ug walay katapusan. Kini usab kay grasya gihapon. Ug lumaom kamo sa hingpit sa grasya. Mao nga kinahanglan nato nga tingwaon gayud ang pag-abot nining adlaw. Atong lantawon makadiyot sa Hebreo chapter 10. Hebreo chapter 10 sa wala pang Santiago. Hebreo chapter 10 verse 37. Ato panindunganan sa pagbasa. Hebreo chapter 10 verse 37. Hebreo chapter 10 verse 37. Tundunganan sa pagbasa, kaysa usap pa kadiriyot nga panahon, ang umaanhi, muanhi gayod og dili maglangan. Sa usap pa kadiriyot nga panahon, kung basahon nato kini, basin makapangutan nata. Kanus man kini gisulti og hangtod karon wala pa man siya mabalik. Apan sa usap pa kadiriyot nga panahon, para nato murag taas na kaayo ni nga panahon.
Apan para sa Ginoo dili kini ingon ana. Tan-awa kung atong lantawon sa Salmo 90 verse 4 kay ang usa ka libo ka tuig sa imong pagtan-aw maingon lamang sa kagahapon sa diha kini molabay na ug ingon nga usa ka pagtukaw sa kagabion. Kapasabot kini nga para sa Ginoo ang libo ka tuig sama ra sa usa ka adlaw nga milabay. Makita nato kini usab sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 8. Ang usa ka adlaw sa Ginoo sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw. Busa alang sa Dios kini usa lang ka mubo nga panahon. Apan sa pag-abot sa husto nga panahon ang muanhi gayud. Ang nagsaad nga muanhi sigurado nga muanhi, dili siya malangan. Ang pagbalik sa Ginoo sigurado gayud. Sigurado nga matuman kini ug adunay duha ka aspeto sa pagbalik sa Ginoo, ang pag-abot sa mga panganod o rapture ug ang pag-abot sa yuta o ang ikaduhang pagbalik. May tungod sa pag-abot sa mga panganod, giyon sa Matthew chapter 24:40 pingon sa 41 gisulti, unya may duha ka tawo sa uma, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan, duha ka babaye ang magagaling sa galingan, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan. Sa Lucas chapter 17 verse 34 gisulti usab, nagaingon ako kaninyo nga nagtindog gabi una may duha ka tawo sa usa ka higdaanan, ang usa pagakwaon ug ang usa pagabiyaan. Kini ang mahitabo sa pag-abot sa Ginoo. Adunay duha ka tawo nga magtrabaho sa gilingan apan kalit lang sa usa, ang usa kwaon sa Ginoo ug ang usa mahibilin. Bisan sa buntag ug gabi ang mga babaye nagaandam og pagkaon. Ang mga babaye nga Israelita naghimo og harina sa gilingan nga bato ug nagluto og pan. Samtang nagbuhat sila niini, ang usa ka babaye kwaon ug ang usa mabilin. Duha ka tawo nga naghigda sa usa ka higdaanan natulog ug ang usa kwaon ug ang usa mahibilin. Bisan pa man ikaw nagtrabaho, nagnegosyo kung sa man imong gibuhat, kuhaon ka sa Ginoo samtang ikaw nagtrabaho nga matinud-anon. Ang usa ka sister nga naluwas nagluto. Unya siya nawala. Mabahuan ang giluto nga nasunog. Unsa? Wala na siya. Honey, nasunog na. Apan wala na tawo dito. Kung ang asawang babae lang ang naluwas ug ang lalaki wala maluwas, mauni ang mahitabo. Kalit lang siyang mawala. Kung adunay usa ka tawo nga natulog nga maayo sa kagabion, bisan natulog pa sila, kuhaon gyapon ang tawo nga naluwas bisan man sa adlaw, gabi o tungang gabi. Kanus aman siya moabot, kinahanglan nga andam kita sa pagsugat sa Ginoo. Kinahanglan nga mangandam kita. Kinahanglan nga mangandam ta sa pagsugat sa Ginoo. Kinahanglan nga mangandam kita. Adunay usa pagabiyaan ug ang isa pagakuhaon. Kinahanglan nga mangandam ta sa pagpaabot o pagsugat sa tong Ginoo. Kano sa man siya maabot, kinahanglan nga andam kita sa pagsugat sa Ginoo. Karon atong lantawon sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Unang Tesalonica chapter 4 verse 16 paingon sa 18. Kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda o sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay di kang Kristo mga banhaw pag-una. Ug unya kita nga mga buhi nga nanghibilin pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini makauban kita gihapon sa Ginoo, busa maglipay kamo ang usag-usa niini nga mga pulong. Kini ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Usa maglipay kamo ang usag-usa niini nga mga pulong uban sa makahadlok nga tingog. Ang tingog sa arkanghel ug ang trompeta sa Dios madungog. Sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios. Manaog gikan sa langit ug ang nangamatay di kang Kristo mga banhaw pag-una. Ang mga naluwas ug nangamatay di kang Kristo sila ang unang bubangon. Katong naluwas ug nangamatay na ang ilang mga kalag sa paraiso ug ang ilang mga lawas sa lubnganan sila ang unang mubangon. Sila pagabanhawon uban sa mahimayaong lawas. Ug nga kita nga mga buhi nga magpabilin, ang mga tawo nga buhi pa dinhi sa kalibutan uban sa mga gibanhaw nga mga balaan,
Unya kita nga mga buhi nga pag nga nanghibilin, paglalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw upan kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo, ingon niini makauban kita gihapon sa Ginoo. Sa mga panganod, wala kini magpasabot nga iisa lang sa pipila ka metros ngadto sa kahanginan. Kung kini hubaron, kini gikan sa physical, material nya kalibutan ngadto sa espirituhanon nya kalibutan. Busa pagasakkaon sa mga panganod uban sa mga nabanhaw nga mga santos o balaan, gitawag kini nga rapture. Ang rapture nagpasabot nga ipataas ngadto sa hangin. Nagpasabot kini nga kita pagabirahon pay taas, busa sa pag-abot sa Ginoo, kita nga buhi pag-usab, kita nga buhi pa pag-usab sa kalit. Unsaon kita pagabagoon sumala sa dagway sa Ginoo. Baghoon ang atong mga lawas. Baghoon kini sama sa hulagway sa Ginoo. No, dili sama ani. Kung dili baghoon kini sama sa Ginoo. Baghoon sama sa Ginoo. Atong lantawon, makita na to kini dinhi sa unang Korinto chapter 15. Atong lantawon sa unang Korinto chapter 15 verse 51. Unang Korinto chapter 15 verse 51 paingon sa 52. Ato ni siyang sa pagbasa. Unang Korinto chapter 15 verse 51 hangtod sa 52. Aniya karon ginasulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Kitang tanan dili mga tulog, apan kitang tanan pag-aalidan. Sa kalit, sa usa ka pagpamilok, sa katapusan nga budyong, kay pagapatunggon ang budyong, ug ang mga minatay, pagabangunon, nga mga dili madunoton, o kita pag-aalidan. Kitang tanan dili mga tulog. Ang pagtulog nagpasabot og kamatayon. Apan kitang tanan pag-aalidan. Sa katapusang pagtingog sa trumpeta sa anghel, ang atong lawas pagabaguon sa usa ka iglap. Ang yano og mahuyang nga lawas pagabaguon ngadto sa espiritual nga lawas. Usa kini ka himayaong lawas. Sa katapusan nga budyong kay pagapatunggon ang budyong ug ang mga minatay pagabangunon nga mga dili madunoton ug kita pag-aalidan. Ug kining lawas nga dunot ug may kamatayon mabanhaw nga dili madunot ug kita pagabaguon. Baghoon ang atong lawas. Atong basahon pod sa verse 54. Unang Korinto chapter 15 verse 54. Ato po ning basahon. Apan unya kung kining madunuton masuluban sa dili madunuton ug kining may kamatayon masuluban sa walay kamatayon. Unya matuman ang pulong nga nasulat, ang kamatayon gilamoy sa pagdaog. Kung kining lawas nga madunot, mabisti na sa pagkadili madunot, o ang mortal nga lawas mabisti sa pagkadili mamatay, unya matuman ang gisulat nga pulong, ang kamatayon gilamoy sa pagdaog. Nagpasabot kini nga ang gahom sa kamatayon hingpit nga matapos. Busa karon, kita pagabaghuon ngadto sa lawas nga walay nga dili mamatay. Walay katapusang lawas kadto mga nabanhaw pag-usab, mabanhaw isip espiritual nga lawas. Kini ang dakong paglaom sa mga Kristiyano o mga Kristohanon. Kinahanglan nato tuuhan kini nga mga pulong. Magulat pa ba kita aron makita ang paghukom? Dili. Ang makasulod, ang makaluod nga ulod o caterpillar nga mukaon sa mga dahon sa kahoy mosulod sa usa ka kukun. Mugawas og mahimong usa ka matahom nga alibangbang ug mulupad. Sa dihang mutan-aw ko sa TV show nga Animal Kingdom, adunay mga panon sa mga libangbang nga mitabok sa lapad nga kadagatan, no? Mga panon kini sila. Ang ilang yano o hamak nga lawas pagabaguon ngadto sa
himayaong lawas og sila makatubang sa Ginoo. Gihandom o gihulat nato kining maong adlaw atong lantawon sa unang Tesalonika chapter 1 verse 10. Ato po ning basahon og dungan. Unang Tesalonika chapter 1 verse 10. Og sa paghulat sa iyang anak gikan sa langit, ang iyang gibanhaw gikan sa mga minatay, si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kaligot-got nga umalabot. Ug aron maghulat kita sa iyang anak nga gikan sa langit o gibanhaw sa mga patay. Ang ikaduhang pag-abot diha sa panganod. Si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kaligot-got nga malabot. Pagdumot nga moabot, giluwas kita ni Jesus gikan sa kapungot o paghukom nga moabot nining kalibutana. Sa wala pa ang paghukom pinagi sa tubig, ang pamilya ni Noe misulod sa arka sa dihang ang kalibutan gihukman pinaagi sa tubig. Sa samang paagi, ang mga maluwas gikan sa kapungot sa paghukom sa Dios dinhi sa kalibutan. Sa umaabot nga panahon, bot ipasabot kuhaon kita niya. Ang uban nag-ingon, kadtong maluwas kinahanglang moagi og 7 ka tuig nga kasakitan. Wala sila kahibalo niini. Tungod kay wala sila kahibalo sa Biblia. Dili ta makaabot didto. Inigbalik sa Ginoo sa kahanginan, kuhaon kita sa Ginoo. Adunay 7 ka tuig nga panahon tali sa ikaduhang pag-abot sa panganod ug sa ikaduhang pag-abot sa yuta. Ug adunay mga butang nga mahitabo sa maong panahon. Atong lantawon sa Biblia. Atong lantawon sa Filipos, pagkahuman sa Kolosas. Atong lantawon sa Filipos chapter 3 verse 20. Ato po nindunganan sa pagbasa. Filipos chapter 3 verse 20. Paingon sa 21. Kay ang atong pagkamalungsuranon atuwa sa langit, diin magagikan usab ang maluluwas nga atong gipaabot. Ang Ginoong Hesukristo nga magaumol pagbag-o sa lawas atong pagpaubos, nga ipahiyon sa lawas sa iyang himaya sumala sa pagbuhat diin siya makahimo bisan sa pagsakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon. Unsa imong hunahuna mahitungod niini nga bersikulo? Kay ang atong pagkalungsuranon atoa sa langit. Ang uban kanato nga natawo sa Korea dunay Korean citizenship. Mapasikarbuhon kita nga Korean citizen. Ang Korea adunay responsibilidad sa pagpanalipod kanato o usa ka responsibilidad sa pagluwas kanato kung kita magatubang sa kalisdanan. Katong naluwas mga lungsuranon na sa langit. Busa aduna kitay dual citizenship. Kita adunay dual citizenship. Ang ato mga lawas nagpuyo sa yuta, mao nga kita adunay pagkalungsuranon dinhi nga kalibutan. Ug ang atong mga kalag, mga lumulupyo sa langit. Ang atong pagkalungsuranon dinhi sa kalibutan, hapit na kini matapos. Karon, ang atong pagkalungsuranon sa langit, walay katapusan ug mahimayaon. Kaya ang atong pagkalungsuranon atoa sa langit, diin magagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot, ang Ginoong Hesukristo. Moani ang Ginoo aron dadon kita sa maong syudad, ang walay katapusan nga syudad. Ang manluluwas, iyang kwaon kita. Mao kini ang katapusang kaluwasan aron kita magkagawas niining kalibutana sa pag-antos. Busa kong atong tanawon sa Roma chapter 8. Giingon sa verse 23, ang pagtubos atong lawas gipaabot namo kana nga adlaw. Sumala sa pagbuhat diin siya makahimo bisan sa pagsakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon. Filipos chapter 3 verse 21. Gibuhat sa Ginoo ang tanang butang pinaagi sa iyang pulong. Siya nagmando o nagpasakop sa tanang butang pinaagi sa iyang gahom. Nga magaumol pagbag-o sa lawas sa atong pagpaubos nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Kining dautan nga lawas mahimong usa ka balaan nga lawas. May mayaon sama sa Ginoo.
sama sa dulumtanan nga ulod nga nahimong alibangbang, kita nangandoy na ng adlaw, mao kana ang dakong paglaom sa mga Kristohanon, dili ba? Angay kitang magpaabot niya ng adlaw. Atong lantawon sa Kolosas, paghuman sa Filipos, Kolosas chapter 3, atong basahon sa verse 4. Kolosas chapter 3 verse 4. Ato po ning basahon. Kolosas chapter 3 verse 4. Ato nidunganan sa pagbasa, sadya nga si Kristo nga mao ang atong kinabuhi igapadayag na, nan kamo usab igapadayag uban kaniya sa himaya. Sa diha nga si Kristo nga mao ang atong kinabuhi igapadayag na sa laing pagkasulti sa iyang kaduhang paganhi, nan kamo usab igapadayag uban kaniya sa himaya. Makasulod usab kita sa iyang himaya nga adunay mahimayaong lawas sama sa iyaha. Lisod sabton kung unsa ka kahibulungan kana nga kahalang don. Mahanduraw ba nimo kini? Mauna-una ba ninyo kini? Dili nimo mahimo. Atong may baluan kini kung kita ana-ana. Bisag unsa pa kanindot ang mga butang dinhi sa kalibutan, dili gayud kini usa ka milyon sa langit. Imposibleng itandi kini sa literal sa laing level dito. Balik ta sa Mateo. Sa Mateo chapter 16. Ato ta sa Mateo chapter 16 verse 28. Mateo chapter 16 verse 28. At ako ato nidunganan sa pagbasa, Mateo chapter 16 verse 28. Mateo chapter 16 verse 28. Ato ning basahon. Mateo 16 verse 28. Atong dunganan sa pagbasa, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo. Adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon, hangtod nga makita nila ang anak sa tawo nga moani sa iyang gingharian. Gisultihan ni Jesus sa iyang mga disipulo. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon, hangtod nga makita nila ang anak sa tawo nga moani sa iyang gingharian. Karon hapit na 2,000 ka tuig ang milabay sukad sa pagkamatay sa mga disipulo. Unsay pasabot nini? Dinhi iyang gihatag sa iyang mga disipulo tinun-an ang usa ka daklit sa pagtan-aw sa pagbalik sa Ginoo. Wala siya mag-ingon nga moabot siya diha apan iyang gipakita kanila kung unsay mahitabo niya nang higayuna. Adunay uban sa mga niya dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila. Gingon sa kapitulo chapter 17 verse 1, Mateo 17:1. Kung sa tapos ang ikaunom ka adlaw gidala ni Jesus kauban niya si Pedro ug si Jacobo ug si Juan, niya igsuon ngadto sa hataas nga bukid nga Hawan. Ug nabalhin ang iyang dagway sa atubangan nila ug nagsilaw ang iyang naong sama sa adlaw. Ug ang iyang mga biste nga puti sama sa kahayag. Ug niya karon napakita kanila si Moises, Elias ug nagpigsulti kaniya. Karon mao kini ang istorya. Si Jesus nagigsulti sa iyang mga tinun-an ug human sa unom ka adlaw, iyang gipadala si Pedro, Santiago, Juan ug mitunga sa usa ka taas nga bukid ug sa iyang pagsaka didto sakalit ang iyang lawas na usab. Kini nag-ingon ug nagsilaw ang iyang naong sama sa adlaw ug ang iyang mga biste nagaputli sama sa kahayag. Sa usa ka daklit si Jesus nahimong usa ka mayaong lawas ug unya si Moises ug si Elias napakita didto. Ug sila nakigsulti kang Hesus. Si Moises mao ang representante sa balaod sa daang tugon. Ug si Elias mao representante sa mga propeta. Nganong napakita man sila? Gipakita ni Jesus kanila ang duha ka panghitabo nga mahitabo sa iyang pagbalik. Tanaw nato kung giunsa kini paghulagway ni Pedro, no kini nga talan-awon dito sa bukid no nga kung asa si Jesus nagbag-o ang hulagway. No gipakita kini ni Pedro atong lantawon sa unang Pedro chapter 1.
Ikaduhang Pedro chapter 1. Ikaduhang Pedro chapter 1. Ikaduhang Pedro chapter 1, gikan sa verse 16 hantod sa 18. Ikaduhang Pedro chapter 1, verse 16 paingon sa 18, akong basahon. Kaya wala kami magsunod sa mga sugilanon nga sa malalangon gitukod-tukod. Sa diha nga gipaila namo kaninyo ang gahom ug ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kundili kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon. Kay gidawat niya gikan sa Dios nga Amahan ang kadungganan ug himaya. Sa diha nga miabot kaniya ang usa ka tingog pinaagi sa halangdon nga himaya. Kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako adunay kalipay. Og hingbatian namo kini nga tingog gikan sa langit. Sa didto kami uban kaniya sa bukid nga balaan. Mingon siya, kay wala kami magsunod sa mga sugilanon nga sa malalangon gitukod-tukod. Sa diha nga gipaila namo kaninyo ang gahom ug ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, kundili kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon. Nakita niya ang Ginoo nga miani sa himaya. Asa man ni? Dito sa bukid din si Jesus na usab ang dagway. Dito sa taas nga bukid, mao kini ang unang pagtan-aw sa pagbalik sa Ginoo. Gingon sa verse 17, kay gidawat niya gikan sa Dios nga Amahan nakadunggan og himaya. Sa verse 18, hingbatian namo kini nga tingog gikan sa langit. Sa didto kami sa uban kaniya sa bukid nga balaan. Ang pagkausab sa dagway ni Jesus mao ang talan-awon sa pagbalik sa Ginoo. Nakita kini ni Pedro. Adunay daghang mga panghitabo sa Biblia diin ang Dios naghatag daan sa kung unsang mahitabo. Busa nganong napakita si Moises ug Elias, gipanguluhan ni Moises ang mga Israelita gikan sa Ehipto ug ngadto sa yuta sa Kanaan. Apan nakita lamang niya kini gikan sa suba sa Jordan ug wala siya makasulod nini kay siya namatay sa bukid sa Nebo so wala pa sila mosulod didto. Gibuhat ni Elias ang buluhaton sa Dios, naglakaw uban kaniya ug gikuha siya sa Dios nga buhi. Si Moises maoy representante ni adtong nangamatay diha kang Kristo ug mabanhaw pag-usab ug moadto sa Ginoo. Si Elias sa laing bahin maong representante ni adtong dili makasinati sa kamatayon apan dad-on sa pagsugat sa Ginoo. Busa sila si Moises ug Elias mga representante kung unsaon pagsugat sa mga balaan ngadto sa Ginoo. Katong kinsa sama ni Moises makakita sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo gikan sa halayo. Mabuhi o mamatay. Sila sama ni Elias mabuhi og mausab inig-abot sa Ginoo. Apil kita ni adtong pagadad-on nga buhi. Sama kang Elias. Wala ko'y panahon karon, muhunong ako dinhi o magisgot og daghang bahin sa ikaduhang pag-ani ni Jesus sunod nga Domingo. Magampo na ta. Among maluluyon nga Amahan nga Dios, kami nahibalo nga ang adlaw sa imong pag-abot haduol na kaayo. Sumala sa imong giingon. Nasayod kami nga kining kalibutana puno sa dautan, puno sa limbong ug kadautan. Apan nasayod kami nga haduol na ang adlaw sa imong pag-abot. Hukman kining kalibutana. Aron hukman kining kalibutana. Unday bal-an usab namo nga alang kanamo nga naluwas. Bisan unsa nga kagul-anan o pag-antos nga among giatubang dinhi sa kalibutan, kami mag-alagad kanimo lamang. Magtuman sa imong pulong, magkinabuhi alang sa imong kabubuton, alang sa imong himaya. Ug kami mausab ngadto sa usa ka maymayaong lawas sa imong pag-anhi. Ginoo, sa maymayaong paglaom nga imong gihatag kanamo, giyahi ang among kinabuhi aron kami magkinabuhi sumala sa among anging buhaton ug dili na ibutang kini among makasing-kasing sa kawang mga butang nining kalibutana. Dili na magkinabuhi sumala sa mga tingwa sa among unod kundi diya na lamang sa pagkamasinugtanon nga naglantaw sa may kaduhang pag-anhi alang sa himaya sa imong kaluwasan. Among giampo kini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.